Okay, mayon sang adlaw na to mga igsuon kudiya sa Ginoo. Ani ana sa ta sa ato karon nga pagtuon og pagmalandong gihapon sa pulong sa Ginoo. Unya, ni atong agi mga igsuon atong video, nagkuha ta og panigingnan diya sa pagtuon ni Ginoong Jesucristo. Kung unsa ang iyang pagtuo sad, unya nakakuha ta og bersikulo og teksto dito sa Marcos 11:21 ngadto sa 22 nga si Kristo gitunglo ni ang kahong igira. Unya atong basahon diri mga igsoon sa Marcos 11:21 ngadto sa 22. Ato lang balikon og basa ningon dire. Og sa nimduman ni Pedro mingon kaniya magtutudlo tan-awa ang higira nga imong gitunglo nalaya. Og sa mitubag si Jesus mingon kanila, tumuo kamo sa Dios. So atong nakita nga ang pulong ni Kristo nahitabo gayon nga gitunglo ang kahoy nga igira. Unya ni kuha ta og lain sad nga verse dito sa Numeros 14:28 nga nagaingon dito mga igsoon atong basahon. Sa Numeros 14:28, ipamulong mo kanila samtang ako buhi, nagingon ang Ginoo, sa pagkamatuod gayod ingon sa inyong gisulti sa akong mga igdulongog, mao ang pagabuhaton ko kaninyo. So naagi na itong video, mao na itong i-discuss mga igsoon nga kung unsa may imuhang ipamulong, imuhang ipanulti, mao sa mitabo sa imong kinabuhi. Example mga igsoon, naginanglan kayuhan sa imong balatian, unya karon hanay mong utanan nimo, kumusta man imong gibati? Ingon ka nga maura gihapon, nagapon ko ilantan gapon ko, sakit po kong ulo. Dili ka dapat mistorya na mga igsoon. Nga naman, kung sa ray guwas yung baba, maura si baton sa Ginoo nimo. Ang imong buhaton mga igsoon, ingon ka salamat sa Ginoo nga naayo ka na. Di ba? Kay kung sa mga igsoon sa baba, maura po na mahitabo sa imong kinabuhi. Example, mingon ka nga pobre hagid, way trabaho, adyo ko'y kwarta, pobre kayo, pigado kay me. So kung misulti ka na mag-igsoon, kung sa may kitabi sa mong baba, nadunggan sa Ginoo, maor sa mitabo sa mong kinabuhin, sa mo ito'y kakapobre. Kung doon na kay anak nga badlungon, mingon ka pastang patinga kang bataa, musamot ka sa kapating, nga naman, maumay mong kitabi. Kung ikaw Kristohano na mag-igsoon, kung nituo ka sa Ginoo, di ka musulti o mga di maayo, nga naman, delikado na si muha nga babang. Kay ningon din na Santiago 3:9 nga ang imuhang baba mao imuhang ipanalangin nimo sa Ginoo, mao sa may tunglo sa mga sikataw. Ang imuhang dila amo na tong na-discuss nito sa nangagi ito video sa Numeros 14:28 nga kung unsa may mga pamulong sa imong baba mao sa mitabo sa imong kinabuhi. So dili ka pataka og sulti mga igsoon. Mas maayo mingon ka nga tungod sa tabang sa Ginoo, naagi panalangin, kwartahan ko, naayaw ko sa kong balatian kay tungod sa tabang sa Ginoo. May pag-idisig-dasig mo paglingon mo iso, dili kaya gyud lalanganin gyud wagi kwarta. Ay manghulam ako kwarta warad. Mingon ka, "Oy kwarta, sa moton kay koy kwarta." Kay mao mo ang gisulti. Kay mao may gingon dito sa Ginoo nga sigon sa imong gisulti mo sa mitabo nimo.